Nagbasol gyud ako nga nagtutinonto kay wa mo eskwela sa bata pa ako. Nagbugoy-bugoy lang, wag yo'y nakatunan, wala kayo'y grado, no read no write ako. Karong natigulang, ako naghinam-hinam, nga mo eskwela pa, magpa-enroll sa mga adult. Pagkamahal na ba, yun sa matrikula, apan mahala na, sa grade 1 section 10, ako maasay, wala ko dahuma, ako masurpresa, ay ang akong teacher, ang anak kong si Isabel. Naglagot pa ako, kay kanako, wala'y respeto. Julian, spell hole. Unsay Julian, way tahod ka pagkana, ipanakota ka, ipa-eskwela, niya karon, Julian-Julianom lang kong nimo, maayo pagwata ka pa eskwela ha, paliho unta na. Kung di ko ka answer sa question ni teacher, patindogon ako o premiuhan pa akong zero. Karong maestra na, hawak ay batasan, tawgon na lang ako. Sige tay, sit down na lang oy. Taga-an talang kag 75. Aw, kana.